sa gabi. Ipagawas na. This is Tuesday True Confessions. Wala man, cold man kaysa sa ako Paminaw ginawa nga wala ko'y pag-asagit mo nang giveaway na lang ko. Samog kayo, oy. Gusto ko nga, di na siya magsamog-samog sa kuha kay makaulit na kayo na bet ko'y boyfriend. Ngayon sa kuha nga, wala na ko siya tagda. Naway, kung sorry sa iya. Saan siya ganahan na nga batasan, Master Pops, na di mo na makaon? Ipagawas na. This is Tuesday True Confessions. Welcome to Tuesday True Confessions with Master Popey. Alas 10:09 sa atong orasan. You're still listening to your favorite radio station in Northern Mindanao. Kabangya po ninyo ang lalaki mapapaaha-aha ka talaga. Ang lalaking taas tanan tumoy. Until 11 tayo magkakasama, Amelia. We're down to the second hour of the program. Ang oras na to, 10:10. Lain mo, ha? Ano nagkatawa mo? Yay! Dirty-minded. Ito saan istoryahan, be, atong second caller. Hello? Hello. Brad? May gabi, dia. Ang gabi eh. Okay ra ka dia na nihapon na ba? Na nihapon? Sige, asa ka na nawag, Brad? Balay? Sa Balayra. Balayra. Sa imong name? Si Mike. Mike. Hindi mo tinod ngalan. Mike, how old are you? I'm 19, Master Pop. Di alata, murag 40. Ang akong kuan ba sa Adam's Apple na ako ginakuha. Yay. Tingog. Sa Adam's Apple, gini na nagkuan na base. No? Bantog ra gamay kay akong Adam's Apple. Kay bayot daw kay kag tingog. Gahit kay akong tingog. Ay, gay, ganahan ra man sa Gay. May ampay nila ba? Oh. Ay. Anyways, tonight na kay i-share sa amo nga ano sa man imong feeling, imong kaagi or problema sa man. Ang problema sa love life, Master. Ay. Dagan yung na problema anang love life, no? Dagan yun. Nganong gasulod mong good mo anang mo problema ra man day mo indi. Kay lami man lagi ma-in-love. Bitaw, unsa may problema sa imong love life karon? Naa kay uyab or imong panguyaban? Na ako kuan, Master. Uyab, Master. Ang problema ni kay kuan, yung pamilya ba? Unsa man? Ang una man ni kay kuan, kanang kabalo na yung mama, mga relatives niya Nga uyab mi, tapos yung papara mo wala. mga pila na mo ka dugay ani? Kuan, 4 na, Master. 4 na katuig? Ilan ninyo gitago pa ninyo una? Kuan, pagka 3 months ato kay nag-adto na ko sa ilaha. So ikaw ang mismo nga gusto mo bisita or Yes, ako. Okay. Kay gusto po ka mag-ila-ila sa iyong parents. Gusto lagi na ako mailatanan. Nga seryoso ka, sincero ka sa iyong gibati, ana. Sige. Sa dihang. Kuan, mga 3 years. Pagkaabot sa 3 years ning abot yung papagikan sa abroad. Niya ang gusto sayang ang sa una manggod kay ang gusto sayang papa daw kay kanang dili mag uyab-uyab samtang ga eskwela nya aya pa man niya gisulti nga niabot na mi og pila ka tuig. Balik. 19 siya, una-unaan ninyo, 19. Tawag balik, Mike.
murag makakanta na ko aning music oh. Hello. Hello, Master. Hello, Mike. Sige, Mike. So meaning, nagpasabot lang, Mike, nga 15 years old pa lang. Nag-uyab na Oo, mo. anak. Oo. Bata pa kayo. Bawal man gid na ingana. Bisag ako ang amahan, bawal sa. Ito na sa 18. Di man kaya, kuan man, ayaw ko man sad niya giingon nga, kuan ka nang niabot na mi og pila ka tuig, Master ba? Sa piling ni mo, ano kahang aya pa siya niingon? Ambot lang sad niyo. Nganong, Kay, sa una, nag-ila na mo sa una? 15 pa lang mo? oo, 15 ko siya 14. Unsa man na nag-Skype? Ano lugar? Dili, Eh. kanang nag-classmate mi sa kuan mong grade 7 na niya to. Dili ba? Sa iyang papa ba? Nag-ila na mo? Sa iyang papa? Sa Ay, wala pa. O mga pila yung edad nga, ay pa mo na ilahan? Sayang papa. Ay, antad ko ron, wala pa nakabalo yung papa, pero kuan, kabalo yung papa nga na murag nanay uyab yung anak bitaw. So wala pa gid siya kaila sa lalaki, but then, ang iyang mama, mo'y nakaila ni mo. Oh, kailan na yung mama? Unsa may ingon sa imong iyang mama nga Kuan, okay raman daw ko. katong sa una, katong pag-meet ninyo? Mm. Unsa man gipangutana nimo imong uyab nga, unsa ingon sa imong mama, ana lugar? Ay, wala mong kunang matana kay kabalo naman ko nga kanang okay sila sa ako Usay ra ba kay ang mga parents ba kay tungod kay buutan lang gyud sila, dili sila mo ingon sa labi na naa kadiha na dito sila yung mga sumuntong uyab sa kong anak ay pero sila ra munang medyo di punta magiging kampante nga kung maayo ang treatment sa parents di pasabot nga butong-buto sa iyo. Sa piling nimo sa una, botong-boto ang iyang kuan, mother sa imo. Ay, dili man kaayo. Nga naman dili kayo. Kay kuan, bago pa man to tapos sa sige na ko dito ni kuan nato sa gabi nga ni gignan ko sa kong uyab nga kanang okay daw ko no o para sa yang ingon niyang mama. Okay daw ko no ko sana sa yang ang kuan manggod ko master kanang half Muslim ko. So, diha lang sila basin dili mo kuan kung Muslim ka na. Murag na. kay nakadungog ko sa katong iyang tita man siguro to nga kuan kanang okay ra daw ko no nga uyab lang sa karon. Basta kay sa kanang tigmenyo na ayaw lang to ko ng Muslim. Ikaw kuan ka. Nganong half man? Akong papa kay Muslim tapos akong mama kay kuan Katoliko. Pero unsa imong gina-practice? Muslim. Always ka kuan kanang active. Dili. Mas naanad ko sa kuan kay mas naanad ko sa Christian. So, di gyapon halata lugar. Dili. So if ever minyo asa mo magkuan kasal? If ever Kuan. Mo kaya na akong kuan man akong isa sa mga gawin na noon pud na ako karon. So, ang bottom line ani medyo kana ang reason sa iyang mga parents karon. Feeling nimo mo na siya ang pinakadako nga reason. Kana gyud. Diyon sa man sad nimo pagkabalo nimo nga ingana. Diyon sa nimo pag like para marag ma-change ilang mind na ba kay gibuhat? Wala man sad. Kuan ko ito na ko maayo man ko sa ilang kuan. Maayo ko sa ilang tugan. Nalang gi kuan kanang uban nga kanang lain gid ilang pananaw sa kuan ba mga Muslim na agad. Kana siya dagan man na siya mga reason no. Nganong ingana ilang kuan kay bisag kita bias man ta. Kung mutan-aw ta og Amerikano mas mugapahan ta pero kung nigra gani
medyo Grabe magkatawa na, ta. mga tiyaw. Yak, itong gibig. Grabe yung sa kitsura sa ko na namba. Baka na yun. So, in a way, natin maingana nga mga tendencies as human as we are. Lagi. Uy, singkit kito ba? Grabe ka inchik bang marag natulog. Ano? Parang di na to, medyo gina-joke na to sahay, pero nana na sa atong system eh. Medyo naagi racist sa atong dugo. And then dili na to, marag struggle pa ta sahay pag kanabit taong pagtanaw gyud sa the real person. Kaya ang atong makita kay ang outer nga itsura or outer nga mga aspects, no? Nag-iingana. Nag-iingana nga mga situation eh. And guilty ta na sahay. Anyways, pwede man nato nga mahinay-hinayan na to o hilot-hilot gamay ang ilang mga feelings about you. Kaya bitang ang sabot bitaw kung naaba kay effort nga, di ba nangutan ako, naaba kay effort nga gihimo para parang ma-change ang ilang una-una. Kasi dyan mo lang dadaanin yan. Kana bitang maingon nila nga, ay, okay raman day gyapon, no? Lahi ra gid gyapon to siya. Say for example, na ay nahitabo nga mga disaster something tapos ang lalaki ang katulagi half Muslim or Muslim baka ana. And then dili ganahan ang babae, ang parents sa babae, pero atong mga panahon sa mga tragedy, dawi ang lalaki man ang nagtabang gyud. Despite everything ana. So dakong pasalamat ang mga parents dito na din nilang nakuha nga it's not about religion, it's not about unsa kang race, unsa kang kuan, di ba nga na ba nga mga effort ako pasabot. And you have to kuan na siya kanang it kana bitang mugawas ra mo na siya kung naturally good person jud ka. Mugawas gyud na siya, and then all you have to do is pray nga hatagan kag nga mga sitwasyon para nabitang ma-prove nimo nga sa ila. Dili pod nga, di ba? Dili pod nga kanang murag kuan pud ka kanang maulit pud ka nga samok ba gani kanang ana bitaw? Medyo dili sa maayo. Kanang dili because of revenge nga murag miing ka tanawa gid ninyo akong ibuhat murag something na gini basin mabali gid na inyo mga kuan lain pod. Wala na pamatasan. Di na mao ang intensyon. Medyo di na ka-i-bless sa Ginoo ana. Isa po sa akong problema, master, kay kanang gusto siya makigkuan ba, gusto siya makigbulag ba. Nya ako dili ko musugot kay pamilya ra man namong problema. Wala may lain nga kanang sa inyong duwa. Kanang lit. Oo, wala man. Nganong unsa man sa diyang giingon nga makigbulag? Yung pamilya gid daw dili niya gusto nga kanang maguba ang relasyon niya sa iyang pamilya para tungod lang sa ako. Ngano day gaon saon day siya? Kuan kanang lain naman gud ang kakahalatan naman gud sa iyang papa nga kuan kanang nanay uyab yang anak ba. Nya kada tanaw sa iyang pamilya sa iya kay kanang galain bitaw ang tanaw sa iya kay di lagi gatungan ana. Anyways, nga naman yun naturally the parent or labi na ang papa protective yun sa iyang mga anak. You have to understand that. Gani. All you have to do kay naagi mga sitwasyon kung makaila pa naman kay mga kaila siguro diha nga. Bisag unsa nga gikan pa sa high school nag-uyab na bisag unsay gibuhat sa parents nga grabe gyud. But in the end sila gyapon nagdayon and nakita pa sa parents nga giunsa nimo pag-ayo og tratar akong anak. Nya na ba kanang ang agi gid ba ang katag mo yung kan dili kay i-prove nimo sila nga right sila sakto silang gibuhat. Inala or unsa. No sometimes mo gini ang struggle nimo siguro as a partner sa imong love life. Lahi po ang imong story sa imong love life. And as much as possible sa makaya lang gid nimo no. Ayo gid og kuan padala kung love gid nimo ang babae. Mo na giingon nila nga
ikaw ra ang mag-prove ana nga dili gyud hindrance Yes. ang religion. Lagi. But practically nagya pigakahitabo nga dili gyud pwede, no? Nagi mga tao pod nga ayaw talaga ng ana pod mangutana pod sila sa ilang mga kuan ba? Sa ilang mga partner, unsay imong religion ana gyud? Sila sa ilang gusto nga ma-partner, pwede pod nga ingana na poy uban tao nga di gyud pwede sa ila ang lain religion. Gusto gid sila Pinoy kay kung Amerikano na kuan gyud na womanizer. Lagi. Napo ingana. But still let's not close our atong hope ba nga maging happy ka rin sa imong kanang medyo kuan pod ba kanang kung sa imong gihatag nga love mo pod ang makita sa ubang tao nga may makapa-highlight kung unsa gyud ka sa imong pagkatao. Pero ako Master Andam masud ko nga kaan kanang mo magpa-convert ko kuan ba? Relihiyon andam ko ana para sa iya ha. Ana, siguro kung ako ang papaon niya na ingon bitaw nimo. Isa mo kay dahilan ani kay murag dili kay ga trust iyang papa kay inyo mo kung gitago-tago. In the first place. So parang pwede na nimo i-sorry sa iyang papa nga, sir, sorry gid kay ngayong anak kay. Bawal man sir pero na naman ni sir ana medyo kailangan sa love gid mo akong anak mo, ana man gid na siya. Ako sa kadlukan kay kung kuan man ang gibantaan man gud siya nga kumabalan siya ang papa ipaundang na siya giskwela tapos ipaadtog lagi layo nga lugar. Pero buhaton man gyud na nilang tanan para makuan lang gyud ang ilang gusto. Parents pa ka. Gani. Oo, so you have to understand that. You have to understand that na ingana sila ka strong sa ilang conviction Anak. sa ilang anak. Lagi. Kung medyo threat sa ila ang ingana nga na siya uyab anak, kung medyo ingana mo effort yun sila, ila na sad siya, and then you have to do your part also. Kung gusto gini mo i-prove sa ila na ayaw pod ing nga kontrabida gid ang mga parents, pero ingana man gud na. Alaman. No, ingana gid na siya parang na nakatunong lang gyud ka og kuan. Parent nga stricto sa mga ingana. Lagi. Challenges man na siya nga pag-abot sa panahon, ma-happy man ka nga lagi gi-prove man sa nako, no regrets, akong gibuhat ang tanan ana. So kung na okay, kung gi-allow ni Lord nga syempre magdayon mo or ma-okay na ang tanan, di happy kay sa tanan, di ba? And then imong i-highlight nga gitabangan ka sa Ginoo na dili kay sa imo lang effort pod ana. Dili po nga salamat pod sa Ginoo kay kuan, syempre na naka-learn po ko ani, and then ako naman pong nahatag ang tanan, I became mature. Ana lang. Sa imong mga kuan pa, unsa pa may Ginoo na nimo nga kuan nga mahimong kuan de mahitabo kung malayo siya. Kuan ako pod kay kuan kanang kung maitabo na siya kay gusto na ko siya pugngan. Para kuan tanang lit kung mag kanang ubanan gid siya ako siyang pugngan. So Basindi, siya na gid lugar ang imong kuan gusto nga kuan. Mao na gid kay di naman ko gabuhi. Sugad kay Sige lang, good 19 pa man sad ka. lagi. Medyo naka-focus man ang imong life aning karing imong event karon sa imong life ani sa imong girlfriend. Ana, ati man na lang sana. But then if ever sabi ko nga pag dili gid mahitabo, despite everything, ang mga prayers, tanan sa mga imong gihimo nga effort, hayaan mo. Diba? Kay bata pa man sa gaan na pagani uban diha nga 40 na, pagyapon gi tugtan sa parents nga magkasal. Oh no! Sus, bisag kapila na nakaburos, wa gyapon ni pakasal. Nga na gyapon ba siya? Grabe, mama. Magyapon mi sa iyang balay nga, pwede naman ko maglain. Na may uban nga na protective po kayo na pwede mo lahot malayo ang iyang mga anak.
Pero ikaw, I hope makapamature ni sa imo, sa iyong mga una-una. And then, hopefully, no? Ang iyang parents makasabot. Kay no boundaries gina ang kwan. Basta gugma, no Gugma, wala boundaries. yun. Way pugong-pugong. Ano na siya? Ang bayot manggani main love manggani babae. Sa ana. Boundaries na bisag bae na kay siya, may love gyapon sa babae. Same lagi mi ana naka BF kog Muslim, nagbulag mi tungod sa iyang papa kay ipabalik Islam sa daw ko. Ay ha mo sugot iyang papa sa ako. Nganong ingana man na master religion raman namo ang lahi dili man ang feelings. Lagi. Sa life no, muna yung makapa-colorful sa atong mga love line. That's kuan. Medyo part na sa tibok kalibutan. Mo bitang sa religion lang daan, dagan na kaayo magkasumpaki sa dili lang sa love life, but kanang sa negosyo, dagan magsumpaki sa kanang sa pag-eskwela, asa mo eskwela, trabaho, religion lang, kung istoryahan lang ang religion, no. Dili lang natungod kay Muslim, Christian, napoy, Christian versus Christian, Catholic versus Christian, Okay. Well known man sad nga mga Muslim lagi daw kay mga dautan nga na ba nga istorya-istorya. Maon dili man na istorya-istorya. Medyo ani man god ang may tabo. Sa ako lang ha, ako di man gyud ko ingana na ako'y kaila sa una nga close kay nako tapos ang iyang tawag sa mga Muslim kay mga muklo daw, mga muknos na nasa mga muklo ana. Hindi ko nga unsay muklo ana. Ba kanang mga nagpurong-purong Sala nila nganong inyo man silang gilibak ba? Sa wala lang kuan lang mi sa ilang ha? Ano ba murag parang lame ra kaayo nga judge nimo sila sa ilang kuan ngano di ay unsa din ay tabo so akong gituki and then sila nga namunggoy sometimes nga katong sabaan mo gina sila diya sa kuan sa jeep kana may nga god sabaan gina sila sa jeep tapos kanang di gina sila mo isbog kung kuan ay nako ang parang akong isip bagay ang kitid naman ang pag-iisip mo ingana mangud gyapon ang mga Christians diba pareha naman gid na perfecto min Katoliko tanan ba Katoliko nga nagsimba maayog batasan lagi ginatabok ng example kung naay Muslim diha nga wala ni isbog kato sa jeep na wala ba kay makitaan nga Kristiyanos nga kuan nga dili mo isbog ba gyud na tanan Kristiyanos ila ba gyud ang ikuan gyud ang ilang mga seats diha tanan ba ya pwede baga bias lang ka kay nga ang ilang culture ang ilang way of life minsan dili gyud kay lain gyud na sila motubag ako na dayon ilang makontra ako na dayon kay di mo man siyang gi-judge pinaagi sa iyang race or unsa iyang gituhoan iyang gi-belief lagi na mao nabi kay mga amigo nga butan kaayo nga mga kuan Muslim kumbaga kung generalize nimo tanan Muslim imong gi-generalize akong amigo dili na ta amigo kay imo man gi-judge Belon tanan ba mo na diya kabog tik-tik diya bitaw let it be a lesson learned sa atong mga kamamilya na minaw ron I'm sure na mo yung mga lain nga mga siguro reason no mga lain nga reason nga nung dili mo ganahan ng mga ingana nga mga religion or whether it's itsura na uban dili ka naglalaki kay kuan na sila giilad-ilad o naglalaki na I'm sure na may mga mga reasons ninyo own reasons but then do not generalize kung sa lalaki pa na di ba ayaw ninyo i-generalize tanan lalaki nga cheaters gyud dabig mag-cheat ang mga babae mayon na din mo kay kuan man dagan na din kay mo reason babae ra ba reason nga nung mag-cheat ang lalaki Oh no alam na ayun may nga na kay nahimo na putang sexist ani so patas ra na tanan dapat sabi na ang
age po, istoryahan ng age. So, kuan gyapon na siya, prejudice gyapon ng mga issue. Sa tigulang nga na basta batanon ni babae, lalaki, religion, mga issues. But then yes, reality po na makita man sa iyang parents, no. Kailangan gyapon na nimo i-cultivate nga matrust ka sa iyang parents, ha? Atong basahon ni Danibe, may klisod na kung ang pamilya na ang gabuot, pero ipaglaban mo, gikan ni Marvin Kirobin. Basahan sa nato ni Mike yung mga messages, B. No matter what the situation is, you should fight for what you feel about her. But, tanawa pod, kung kaya ba pod kaniya ipaglaban sa iyang parents. Look for both side, please. Regards ko sa akong langga, Dexter of TCC. Orion here. Sakto pod, no? Medyo kapuyon mong ka kung ikaw ra ang ga-effort. So, if it is worth it, no? Worth the fight. Tapos siya pod mo, tabang pod siya sa imo, ana. Kadayon na gid. Pero kung medyo ma-feel nimo nga gikapoy na pod siya, unsa may makapahappy sa iya, mo'y imong buhaton. Unsa may makapahappy niya. Nga naman yun ang love. Nga naman yun ang love, eh. Kung makasacrifice ka something, mas maayo, the more you love, the more you sacrifice. Dear Mike, if love jud nimo siya, then paghulat sa right time. Fix yourself, finish siya sa imong school, find a good job, magsabot mo. Bahalag bulag lang sa amo para di lang sa ipalayo sa imo. Para dili siya ipalayo sa imo. Example ba kay para magkita na lang jud mo ba? Ay, sige. Ato na sugot na lang ta nga magbulag lang sa taka jud pero love pagyapon ta ka. Gusto ni kay kanang balag di magkita basta kauyab ni. Yay! Himuag kanta be. Bahalag di magkita basta uyab lang. Bata pa mo, i-prove ninyo nga angayan na mo. Responsible na mo. Angayan na oy. Sayang pa na imong kuan kaning mga pagkakataon bitaw nga mo mature pa ka sa imong pagtrabaho or sa baka ha. Kailangan pa biya ka mo mature financially. Lagi. Sa imong wisdom as a person. Ready na ba ka may mong father? Bata pa mo, i-prove na ninyo. It's too early, bro. Relax lang. 19 mamanggod ka. And then, nag-una-una na mo, 15 pa inyong edad, nag-mature na mo. Dear Mike, trials ra na. Si Master Poppy rabala ni mo. Pangalan balang daan, master na kaayo. Dili. Si Mike na gid ang makakuan ani. Makatabang sa ilang selves ug iyang girlfriend. Istoryahan gyapon ninyong maayo and then konkreto nga plano nga magtinabangay ana. Ora gyud na siya ikuan ana. And then istoryahan nimo iyang parents pag-abot sa panahon. Nang masinsinan gyud ba nga, sir? Love, mangyud na ako imong anak, sir. I-prove gyud ako sa imo, sir, at agigig chance, sir. O sabay imong pagkaon sa akong anak. Aw. Kung unsay na sa inyong refrigerator. Asa man mo puyo dayon, ha? Asa man mo ipapuyo? Aw. Sa first 2 months lang sa sir, temporary lang, no? Dani lang sa inyong balay. Pag-abot og 6 months, sir, pangitaan ta kag imong mapuyan. Ay, ano na lang, para komedyahan lang sa nato ni para makakatawa ta ending, ha? So,
Still, kuan ha? Kanang bugong lang gyapon and have faith always sa kuan kay Allah. Alright? Yeah. Sige, sige. Mora to. Unsa imong gusto? Pwede Request? Unsa ba? Request, Master. Unsa man? Pwede do ka kanta? Ay, di pwede. Dapat lima. Kuan ka na. Ito, isara. Kuan, Master, ka na. Kailangan kita by course 1. Kailangan kita by Sponge Cola? Course 1. Course 1? Sa man inyong mga kanta, uy. Hindi magid mo kuan ka na. Kana love song lang kayo, masin matatong mga kuan natulog na ron. Salamat. Salamat na lang. Salamat. Bayeng Constantino or Don? The Don? Oh, The Don, sige. Ato i-play na. Salamat sa imo. sige, Master. Og sa imong request, salamat. Salamat po. Ito, God bless sa inyo ha. Sige. Sige, bye. There you go. Si JR. Si salamat po kay JR kaganina. Kasi na ito na iyang request ha. Kaya para kaandam-andam to na ni gamay.